Okay, mayong aga sa tanan nga mga kauturan, mayong buntag sa tanan nga mga Kasibuanuhan. Sining takna sa kabuntagon, mga higala ug mga igsoon, ato na pod nga hatagan og pagtagad ning atong usa ka amigo si Butangi. Si Mr. Butangi. May na nga ato ni siya mahatagan og ah, pagtagad kay nagapataka lang ni siya og yaw-yaw. Ang iyang hunahuna siguro nga murag insakto na gyud siya. Insakto na gyud siya. Ah, kay ambot kung anong klaseng panghuna-huna ning tawhana. So, mayong buntag sa tanan nga mga kahigalaan ug mga kaigsunan sa bilog nga Pilipinas kutob sa maabutan ning atong pagsibya. Dinhi sa atong programa Depensa sa Kamatuoran. Linapasad ang atong pagtuon pinagi sa nasulat sa balaan na kasulatan sa unang Timoteo 3:15. Ang iglesia haligi panalipod sa kamaturan. Dili sama sa panghunahuna sa mga Roman Catholic nga ang iglesia mao ang kamatuoran. Ilang giusab ang kahulugan sa nasulat sa balaan nga kasulatan. Ang nasulat sa balaan nga kasulatan, ang iglesia mao ang haligi og panalipod, depensa, panalipod sa kamatuoran. Ang nang masulat, ilang gihimo nga ang iglesia ang mao ang kamatuoran para paglimbong sa daghan nga katawhan. Para nga malimbungan ang daghan nga katawhan. So, tanaw na to. So, sa atong mga kahigalaan sa tanan nga mga maabutan niini diha sa Kalumbuyan, sa Bayawan District, diha sa among lugar sa Maguinao. Ayong aga sa aton mga kauturan dira. Bisan pa sa ilan ni akon nga kumpare, Brother Dadoy. Kaupod sang iyang palangga nga asawa. Mayong aga sa inyo mga kauturan dira. So, mayong aga sa tanan nga mga kauturan nga maabutan niini sa Escalante, sa ako ditong misis nga tuan na bilin sa Escalante. Mayo nga buntag, mayo usab nga buntag sa tanan nga mga kahigalaan dinhi sa Sipalay. Inaot nga ang Dios magahatag kanato og dugang pang kalig-on sa atong pag-alagad. So, sa dili pa ta masugod mga higala ug mga igsoon, medyo ngit-ngit ato nga pasigahon mo sa ang atong suka. Okay, magabalik kita sa aton mga kauturan dira sa Pinagimpinan, sa aton mga amigo dira, sa ilan ni Gormel Haba, sa mga Paulan, isang papakadto sa Asok, sa ilan ni Nita Pilayo, sa ilan ni Gaspar Panaligan, ako na mga pamilya. Mayong aga man sa Tabugon, pakadto sa Magbalyo, sa ilan ni Brother Jason, mga Malala pamili, mayo nga aga dira sa inyo. So mayo man nga aga sa aton mga kauturan sa Inapoy. Dugay man ta nga istar dira sa Inapoy. So mayo nga aga dira sa inyo nga tanan. Sa ilang Brother Pubil, pakadto sa Piliwan, maayo nga aga sa inyo nga tanan. Bisan ang aton panahon karon do hindi gid nami kay dugay-dugay lang maulan, dugay-dugay maulan. Pero maayo nga aga dira sa inyo. Sa sini naman nga kaagahon mga kauturan, magasugod kita, apan ang atong kinaiya, antes kita magsugod, magahimo kita sa pag-ampo. Gamhanan kag silimbaho namon nga Dios Ginoo sini nga aga, amon ikaw ginapasalamatan sa imong nga pag-upod kag paggiya sa amon samtang kami padayon nga magatuon sa imong balaan nga mga pulong. Salamat nga ikaw magasabat sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa pagpadayon mga higala ug mga igsoon, magasagol-sagol kita ato lang sagol-sugulon ng ato nga pag
sulti tungod kay naay mga Cebuano nga dili makasabot sa Ilonggo, naapoy mga Ilonggo nga dili makasabot sa Cebuano. Naapoy may mga Hilonggo man nga hindi makaintindi sa Cebuano. So amo na nga aton ginasakot-sakot ang aton nga pagtuon sa pulong sa Dios. May Cebuano, may Ilonggo. So sa sini nga aga akong gibutang dira mga utod ang isa ka maukod nga manog supak sa kamatuoran. No? Maukod, mapisan nga manog supak sa kamatuoran. Nga wala naman siya ebidensya. Wala naman siya pamatuod. Wala naman siya pamatuod. Si Mr. Butangi. Butangig ka hibalo ang imong panghuna-huna, Mr. Butangi. Ingon niya din mga higala mga igsoon atong koreksyonan ang sayop nga pagpanudlo sa mga litores ni Mrs. White. Ayay Butangi. Ayay Butangi ko no. Ayay Butangi. Butangi. So, anong unsay sayop Mr. Butangi sa mga Adventista? Nga pagpanudlo nga si Kristo Hudyo. Unsa di si Kristo? Romanista. Pataka man pug kaoy. Si Maria Hudyo. Nao kung gibutang nao. Encyclopedia na akong gikuhaan. Kay mao nang inyong paborito ang encyclopedia. Tanawa diha. Kay makita nimo dira si Kristo, Hudyo. Ang iyang mga apostolis, Hudyo. Ang natawo siya sa iyang inahan nga Hudyo. Karon kay Hudyo siya, sa iyang kinabuhi, sunod siya sa pagtuluuhan sa mga Hudyo. Kung kisaga pataka lang tagyaw-yaw, ayay Butangi. Ayay Butangi, pataka lang kag butang-butangi. Mr. Butangi. Pataka lang ka. So, ang si Kristo o ang halos mga apostoles, puros mga Hudyo. Israelinhon sila. Dili sila Romanhon. Kaaway sa Romanhon ang mga Hudyo. Kaaway sa mga Romanhon ang mga Hudyo. Mao gani nga gisunog sa mga Romanhon ang Jerusalem niadtong 70. Gipamatay ang mga Kristohanon. Pinaagi sa pag mando ni Nero. Pag-abot sa 103 pakadto sa 113 si Nero nagpamatay sa mga katawhan sa Dios. Ipanglutos niya ang katawhan sa Dios. Mao na nga Roma ang nagpamatay sa mga Kristohanon. Ang nagpamatay sa mga Kristohanon, mga Romanhon. Kay magkaaway ang mga Hudyo, kay ang unang Kristohanon, Hudyo. Mga apostoles. Amo na nga kontra sa mga Romanhon, ang mga Hudyo, mao na nga mga Kristohanon nga Hudyo, di pamatay sa mga Romanhon. Wala pa ang Roman Catholic, ayaw ang puna ng Mateo 16:18, kay dili na kamo. Dili na Roman Catholic, kay wala tay Roman Catholic ni anang panahuna. Ang gitukod ni ana ni Kristo, mga apostoles, mao nang iyang gitukod. Iglesia nga gitukod ni Kristo, mao nang mga apostoles. O ang mga apostoles dili na Romanhon. Ang nagpamatay sa mga apostoles Romanhon. Pareho kay Pablo, si Pablo giotdan og liog ni Nero. Mao nang sakto. Mao nang sakto. Si Pedro gilansang sa krus sa patuwad sa sulod sa templo sang iya sang Roma nga templo, nagitukod. Kabalutan nga ang
Ang Roma ni atong panahon na ang ilang pagsimba iyasang pagano. Pagano wala pa'y Kristiyano nga Roma ni atong panahon na. Mr. Butangi. Mao ganing agi pamatay sa mga Romanhon ang mga Kristiyanos. Kung atong tun-an ang kasaysayan, nagpadayon pa ni ang mga pagano nga pagtuluhan sa Roma. Nagsugod na ang gahom papanhon, pagano pa ang Roma gihapon. Kay may ginatawag pagani nga pagano nga papa. Pagano nga papa. Tanawa bala ang gipamatay sa sugo ni una nga mando ni Justinian. Ngadtong 538 ngadto sa 798 gisalo na siya. Ang naghimo ni ana mao ang papado nga Roma. Mao gani nga sa 1798 Mr. Butangi gidakop ni General Belcher sa sugo ni Napoleon Bonaparte si Pope Pius XVI sa sala nga pagpamatay sa katawhan sa Dios. Mauna wala ka kahibalo kay butangi lang imong hunahuna. Butangi ang imong hunahuna, wala ka kahangop. Si Kristo Hudiyo. Ang mga apostoles halos mga Hudiyo. Ang Kristyanismo ni adtong panahon sa mga apostoles, sikta lang, pundok lang sa reliyon Judaism. Muna ang gisugdan. Ang malain kay ginaangkon ninyo nga kamo ang gitukod ni Kristo diha sa Juan sa Mateo 16:18. Pataka man lang mo wala na diha gahinganli. Kaya ang gitukod ni Kristo diha ang mga apostoles ang iyang katawhan. Wala na hinganli diha, wala ayaw gyud mo angkon ana kay wala na ngalan diha. Angkon lang mo nga kanusa lang mo nagtukod kun ato lang gani gamitan og logical maingon ka mo gitukod mo ni Kristo. Butangi. Gitukod mo ni Kristo 33 sa inyong claim. Sa inyo nga kasaysayan nga ang nagsulat ang obispo man. According to amo lang yung mabasa nimo diha. Faith of Catholicism, si Kristo amo ang founder at pagkabutluga. Suno sa inyo kamo mismo nagpamatuod sa inyo kaugalingon. Kamo lang himo-himo og inyong istorya. Ayaw klaruhan Mr. Butangi. Insubala sa inyong saysay nga si Kristo nagtukod sa inyong iglesia 33. Nagsulti si Kristo. Wala pa 30 kay pagka 30 napatay na si Kristo, nisaka na sa langit. Tapos 33 pa natukod si Kristo ang nagtukod. Ano sa pagtukod ni Kristo kay 33 pa natukod inyong simbahan? Si Kristo to na sa langit 30 pa lang. Nagbalitad naman hinuon. Butangi. Nagbalitad naman hinuon ang inyong pagsabot. Para lang mo makapanglimbong. Para lang mo makapanglimbong sa tao. Magsige mo sulti abisag dili mao. Ayaw. Si Kristo Hudiyo. Og ang kustumbre nga ginasunod ni Kristo iya sa Hudiyo. Napatay siya nga isa gihapon ka matinumanon nga sa ilang nga pagtuluohan. Matinumanon dili masinupakon.
Mao na gani nga iyang kustumbre, iya nga kinaiya nga sa matag adlaw nga Sabado nagasulod sa simbahan. Oh, nga naman kay natong panahona ang una nga katawhan sa Dios. Una nga katawhan sa Dios nga mao nang gitukod kuno ni Kristo, gitukod ni Kristo diha nga mga apostoles. Sabat keeper na. Wala ka kabasa? Wala ka kabasa sa, kung gusto ka makahibalo, basaha ang Binuhatan kapitulo 13, 42 pa kadto sa 46. Basaha na. Tangita og Bible nga Spanish. Kay ang mas mabasa nimo diha Sabado gyud na siya. Ang pagsimba sa mga apostoles kag sa mga hintil. Ay, amo na butang wala man kagatuon-tuon god. Maingon mo nga ang napulo ka sugo dili Sabado. Oy, basta sa Spanish nga Bible. Kaya ang ikaapat nga sugo diha Sabado. Sabado ikaapat nga sugo, Exodo 20 bersikulo 8 pakadto sa 11. Basta sa Japan sa Spanish nga Bible kay Sabado na. Inyo lang giusab, inyong gibutang-butangan og adlaw nga Domingo. Naghimo mo og piki nga napulo ka sugo, og unya gibutang diha sa ikatulo nga sugo sa napulo ka sugo ninyo. Piki nga napulo ka sugo. Butang limbungan. Kamo ang nagatudlo og limbong sa mga tao. Pamatod nga insakto ng Domingo pista og iglilihi. Mabasa ba sa Exodo 20? Nga ang ikatulo nga sugo Domingo pista og iglilihi. Ikaw na basaha ko ninyo sa Exodo kapitulo 20 sa napulo ka sugo kung dili limbong inyong ginahimo. Dili ninyo mabasa kay limbong ang inyong ginahimo. Inyong ginalimbungan ang mga tao. Kaliwat mo ni Satanas nga maglilimbong. Mauna nga daghang mga pagtuluhan, mga protestante nga nalimbungan. Nisunod lang gyapon sa inyo kay sumala sa pinadayag kapitulo 13. Ang tibuok kalibutan minunot sa mapintas nga mananap. Mauna. Ang nga daghang mga protestante karon nga nagsunod lang gihapon sa mga Katoliko, nga nagasunod lang gihapon sa kasuguan nga iya sa Katoliko, iya sa Roman Catholic, Domingo nga kasuguan. Mao nang makasusubo nga huna-hunaon karon. Daghang nagasimba kuno sa Dios pero ang ilang ginasunod ang iya sa Roman Catholic. Ang Sabado nga iya sa Dios gilapas. Pagka makasusubo. Nga niya ng panahon na maigo sila sa gisulti sa Marcos 16, Marcos City ngadto sa 9. Unsa gisulti diha walay pulos ang ilang pagsimba. Kay ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lag tawo. Gisalikway ang sugo sa Dios ug ang ilang gisunod ang kalagdaan nga hinimo lag tawo. Gihimo sa mga Romanhon. Tawo ang nagbuhat, mga Romanhon. Mao na ang ilang gisunod. Gilapas na hinuon ang sugo sa Dios nga Sabado, kag ang gituman nila ang Domingo nga giumpisahan ni Constantino, mga Romanhon. Marso City 321. Tan-awara. Mr. Botange, kung unsa ang limbong nga inyong ginabuhat sa tao. Makaluluoy ug makaluluoy ang katawhan sa inyong ginabuhat. Daghang dili maluwas tungod kay nagsunod sa inyo. Mauna mga higala ug mga igsoon. Hinaoton ta na sabtan nato. Hantod sa sunod nga pagtuon, magapadayon kita ug ato kung naamoy pangutana, naamoy gusto nga komentar o naamoy gusto nga hatagan nato og pagtagad, type ninyo diha sa inyong cellphone samtang nagatan-aw kamo. I-type ninyo kay ato na hatagan og pagtagad.
ato hatagan og pagtagad kay ang kamatuoran mao na ang gusto nato nga panalipdan kag isugid sa tao kay para nga ang tao hindi makabasol sa aton kung hindi sila maluwas. Salamat kayo mga higala, mga igsoon sa inyong pagtan-aw kung unsa man nga oras ninyo makita. Hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Hangtod susunod.